Ay, guys. Ah, Ready na ba mo? ah, ready na kami, madam. Brad, amban mo, Brad. Sideline ni nga. Sideline gani na. Wala mo nga sideline. Hindi na pala Ay. magbalak. By the way, ako dahil si Roger, no? Ag si Madam. Ako si Madam. Madam. Ako ang madam ng lahat dito. Ay, My name is Lolita. Just call me Tita Lolit na lang. Brad, Pre, okay ba naman? Isus, dasig kwarta ni pre. Kag-isa pa pre, hindi na kinahanglan balason tadi. Dugay-dugaya, kuha ni mo payroll na dahil. Sige na pala. Brad, pag first time ginako ni Brad, babe. Isus pre. Tipili ka lang mo si Madam mo si Kwan. Si George. Brad, pwede na may story. Madam, Madam and... To, ano man na George. inyo to? Basi kong magkuhan ha, basi magdugay ka mo kay kadamo pa ako sa appointment. Brad, wow, kay itsura si Madam. Kay kung hindi ka mo to, mangita ko yan sang iban. Pre, Brad, pasimatra si Madam karon mo. Madam, George, pwede may Mr. kadali lang sa gawa lang kadali O lang. sige, istoryahin nyo na dira to, kag kung Di ka magdugay, ha? Oo, nagkahilisugot na ka mo. Kay kung hindi ka mo yan, makapangita pa ko yung sang iban, ha? Ay, Dong Albert. Isa lang tatong ka kwarto, gali. Grabe ka mo. Ang chip-chip madam. yun naman. Uy, Madam, Oh, dapat nag-separate ang kwarto. amo gani. O di sige, dito kami sa piya ko. Sige. Oh, Bart, okay naman ni Bart. okay na kayo pa. Okay naman ni Bart. Madam. Ano bang gusto mong himuon ako, Madam? Gusto ko to. Imasahe lang ako. Pero Madam, Pero... ang hambal sa akong amigo, Madam. Kailangan na ako magsaot, Madam. Ay, susto. Mas maayo na ito when naga-massage ka, nagasaot ka man diray. Mau O, ba? ari to, ha? 5,000 nagapamaypay. Wow. 5,000. Ara to, 5,000 nagapamaypay. Ang akon nga pizza ito, nagapamaypay man siya. Te, ano pa? Depende pa, nakadepende pa na ito kung maayong performance mo. Dugangan ko pa. Himuon ko na 5,020. Sige, Madam. Musaot ko. Sige, sige. Amo ni? Gigiling mo pa. Amo ni gusto mo? Yan ang mga gusto ko eh. Amo na yung gusto mo. Yan. Yan. Okay na ba ka to? Okay lang ko di boss. Madam. Ayoko tawag kag boss. Pasensya lang. gid, Tawag boss. ako Madam. Pasensya. Madam. Madam Rosana. Umpisahan ta na, Madam. Sa uti ko to. Sa uti ko. Kana. Yan. Amo nang gusto na ko to. Kana to. Ano nito? Madam. Pasensya ka na, Madam. Nagbitbit ka gulay to. Pasensya, Madam. Kaya nabitbit ko sa mga gulay. Kalubay ba? Grabe ni magkalubay to. Grabe damo kay Gliso. Amo ning gusto mo, Madam. Kanay gusto na ko Puspon to. ko ng imong mga panuot. Ako ito. Ako ito. Grabe ka to ba? Ari na, Madam. Matalikod na ako. Ang aman ito. Hindi ba lang bal mo man? Hindi na. Matalikod ko matalikod. Matalikod. Kagina pa ako nagahula. Tabi ko ako ang matalikod. Ikaw gali? Ako dapat to ha. Abi Ako ko dapat. Abi ko gani ako ang matalikod. Basta to. Ako dapat to. Sige, Ha? sige ha. Sige to. Pagpasensyahan mo na ni Madam ha, kayang ulo sini kalabasa. Ang lawas kalubay ang ugat marguso.